Kapolisan sa Dakbayan sa Mandawi mohingusog sa kampanya batok sa loose firearm o sa illegal nga drugas sa pinaagi kini sa pagbalay kampanya sa Magbalay-Balay nunos sa ilang uplan nakatok o uplan tukhang. Ang detalye ni Nico Serino. Subsub ang house-to-house nga gihimo karon sa mga pulis sa Mandawi City. Sa Oplan Katok, target nila nga maadto ang mga registered firearms holders kansang mga papeles na expire na. Ang talaan gihatag sa Kampo Krame o gitahasan ang mga police offices pagtultol sa mga nanag-iya niini. Subay kini sa kampanya kontra loose firearms. Nang among gikan gisigi na mo bisita sila either ilang i-renew or ilang i-temporary turn in sa station for safekeeping. Gawa sa Oplan Katok, subling gihingusgan sab sa PNP ang Oplan Tokhang o Tok-Tok Hangyo. Ilang gibisita ang panimay sa mga giingong nalambigit sa drogas, lakip na ang mga newly identified personalities. Naay bagong pangalan na po yung mga surrenderies. Atong yung bisita-bisitao ng mga surrenderies atong i-update kung sa progress ay ilang maling ni balik na sila sa bisyo or at least ma-monitor po nato. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.